mga kalisod Happy Sabbath sa tebo Kalibutan. Ang atong is Anis Media Ministry Kageror City, makikaubang karinyo, rin pipila ka mga gutlo, alang sa atong divine service nining adlaw papahulay sa pagsugod Magampo kita. Bugtong at magkagagahong ng Diyos na sa langit at sa yuta. Salamat ka ikaw may kagmaon, maluloyon at mapinasayloon. Ano yan kami karoon sa mga tubangan ng imong mga pinasaylo pinag-isadgo ng Niyos sa lugo, ninisos, kagbaryos? O malang ispirito ikaw magapubo ka namo sa mga sa yuta na kinipulong among pagatunan mutuhop sa among kasing-kasing o -kasing, bahay mo kininggiya sa among pagalagad. Panalangin mo, hindi mo anak sa tibok ng kalibutan. Magpadayong kaming tanan sa pagalagad ng matinunan. Salamat, ikaw nagatubag sa among pagampo sa ngalan ni Grisos Manluluas. Amen. Salamat mga kaigsunan na rin itong miaging Sabado. Inyong gisubaybay ang mipuli kanako ng speaker. Salamat nga inyong gipaminawan ang minsay gikan sa usa ka nga pastor si Pastor Art Kevin Rio nga siya maoy kanhi church pastor sa Pantukan Central Adventist Church Pantukan Davao Di Oro. Karon nabalhin na siya sa Nabunturan District. Davao Di Oro gyapon. Nga wala ko din na itong miaging Sabado, tungod kay Nahimok speaker sa Week of Prayer sa Philippine Publishing House. Dalay ko ng ginoo sa dakong kadaugan na atong nabuhat dito sa Week of Prayer sa atong official na patikanan printing press sa atong iglesia, Philippine Publishing House diha sa Philippine Publishing House, dagang mga bisaya. Salamat nga di ay subay bay sa atong mga tulumanon. sa pinasay nga greetings nga tos presidente, si Pastor Leonardo Nuno Hiasa Jr. o si Pastor John Kidit Jr. nga mao ang editor-in-chief ug sa iyang mga kaubanan may umasaba ang atong treasurer His brother Joel Selva, salamat sa inyong pag-amumang kanamo. Hindi na ako manganlan ang tanan mga kaegsunan. Apan, ah, atong handumanan kato, natong nabuhat ang atong week of prayer, focus yun sa atong panimalay. Karoon nga, ipapahulay ang atong pag mga kaegsunan. So, sama-sama gaya po natong miyagi nga atong gitunaan ang may tungod sa halas. Nga batasan sa halas, adunay usab mga panalagsaon nga batasan sa atong pagkataon. Karon, ano sa atong pagkatunan? Phylum Anthropoda Order Lepidoptera. Latin ka nga silutahan ka mga classification sa mananap o mga tanong. Phylum Anthropoda order Lepidoptera. Na salak to nga pakasulti butterfly or alibangbang. Wala tingalay, wala makaagi mga kaigsunan sa gagmay patang mga kabataan. Nga hilabihan nato ng nga madani sa alibangbang nga mga lupad-lupad. Kaya nung doon ka gamay ko, gukod sa daruhan mga kaigsunan kay sa daplin ang mao nga alibangbang naniba sa mga bula. pagduol nga to mo palayo ginukdanay mga kaigsoon usa sa mga insect nga maka-attract sa mata sa mga kabataan butterfly mga ka ang atong pagtuon akong giangkol sa sinulat sa 2 Corinto 5:16 17 naging hindi ni busa bisag kinsa nga naa Kristo siya bag-o na lang ug ang daan niyang pagkatao milabay na miagi na ug tanawa siya bag una atong ibalik igsoon ng classification sa butterfly mo na nga atong tekstong atong pagkatunan Atong rekitae taxon mo longgapun kingdom animals phylum anthropoda no class insecta order lepidoptera ani aiksoon ang gitawag metamorphosis sa butterfly Karena iyang an anpur ang an ang, ang una mahimunga, nga aribangbang or butterfly gikan siya sa ulod. Paingon siya sa piupa. Kanang nipilit na siya, di na siya magkalakaw. Tuwad para bagyod mga kaisunan. Dayon adunan ay kukun kanang iyang sudlanan o sa madugay may munang alibangbang. Okay? So karo mga kaigsunan, atong subdan ang mao nga development sa butterfly magsugod kini sa itlog nga papilit sa dahon onya ang itlog dili madugay mapusa ug mahimong caterpillar ngilad na tanaw ng caterpillar in soon katul ra dayon ang caterpillar di madugay mahimong pupa Baliktad na. Ugun niya ang piupa, mga kaigsunan. Krakwais niya, ha? gikan sa wala, pang gusto, oh. Gikan, mga kaigsunan. Ang caterpillar, may pilit na. No? O hinahinay, hinahinay, nahimong piupa. O dayon, mga kaigsunan, gikan sa piupa, mga kaigsunan. Hinahinay, hinahinay, na nga butterfly. Unsa mga kaigsoonan kay bulungan ang development sa maong na butterfly. In contrast kini sa halas. Ang halas magluno, pagka magluno, halas gihapon. Pero ang butterfly lahi mga kaigsoonan. Lahi ang butterfly. Can you imagine gikan sa itlog? Pengus caterpillar nga pagkamaot yung tanahon mga ulod mga kaigsunan. Unya karon mga kaigsunan. Amazing kayo ang buhat sa ginuong. Pagkanindot kayo ang iyang bulok o color mga kaigsunan. Aduna'y na ikotisyon ng akong ishare kaninyo? Naging hindi Ang Diyos nag-ausap sa ulod nga sa alibangbang balas nagto sa perlas og karbon paingon sa dayamon og kini nga proseso nagagamit sa taas nga mga panahon og pressure kini nga proseso gibuhat sa diyos na niusab kanato actually ang balaad ka dunay indirect dunay indirect na simbolo sa butterfly wala yun gisulti yung gisulti mauna, pero ang development sa usa ka tao, di sama-sama yun sa development sa butterfly. Na ay mga simbolo, nganuman man? sama sa butterfly ang tao, may bagong sinugdanan. May pagkausab. Ha? Usahay, malisod na makita dahil ang direktang pagkasulti sa Biblia. Apa makita? Ngayon, development sa tao nga may mong Diyos nun susama sa ibang bang ang iyang development. May mong man mga kaigsunan ng ulod. Nagunaw na yan na siya. Abi niya kutubra siya sa ulod. Kumbaga, di ay tapos sa ang pagkaulod mugula ang matahong na lain na kinabuhi na butterfly. Makaunaw na kita mga kaigsuna sa ulod na kinima ang daan na pagkatao. Na kung kinima ang ulod, musulod na sa iyang buhaton ang kukun diha sa iyang lawas, mga kaigsunan, maunan niya ang sinugdanan sa usa, transformasyon sa atong kinabuhi. Diha ni Grisos. niya, gikan sa kukun mugula siya ay hinay ug mahimo nga libangbang simbolo igsoon nga kita migula na nga bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Sa 2 Corinto 5:17 gitawag kita nga atong biyaan ang daan atong pagkatao talikda nato. Maingon nga nga libangbang nagatalikod gikan sa kukun ug udya mga kaigsuonan na himo ng bago siyang kinabuhi. Ingon ni Ana ang atong kinabuhi. Babago diha ni Kristo. Sa 2 Korinto 5.17 ng panayon, Bosa, bisang kinsang naana ni Kristo, siya bago lina linalang. Kaya ang daan na wala na, o tanawa siya bago na. Sa Episod 4.22-24, kininga tekstong siya nang nga ang tao ang iyang development so sama-sama yun sa butterfly. Sa diya nga mong na ang maong butterfly, mm -hmm. gikan sa kukun mga kaigsunan. Maglupad-lupad na nga gawas nun. kana ang kinabuhi nga kristohanon. Nga kung nabago na kita ni Kristo, gawas nun na kita. Gikan sa gahong sa sala. O ato na makita, nga lahi na ang atong pagkinabuhi Gibiyan ang daan na itong mabatasan kay gusto kita makahimuot nga to, ng ito ni Ginoesos. Tanawa ang 4-22-24 Kita gituluan na dili na nato tagdon ang nang labay sa atong kinabuhi. Apan nato itong isulo ba ang bago kinabuhi? kay ni atong mga dunot na punong sa mga paglimbong karong una ang atong nauna o gabaguna itong kinaiya naghihimo sa Diyos din ka sa iyang pagkamatarong o pagkabalaan. Ang Roma 12, 2, ang butterfly mga kaeksyonan, adunay physical na transformation. Apan ang Roma 12, dus, dili lamang ang lawas nato, mo'y atong hatagan og transformation apan nagingon din eh. ayaw kamu pagpahimuot sa kalibutan ayaw kamu pagpahaom sa mga kalihukan sa kalibutan apang kinahanglan bag-o ang atong mga pangunauna busa igsoon kining maong transformasyon nga metabok na nato dili physical lamang apa ang atong nauna dili nato ipasiguyon uyon sa kalibutan gari adunay usab di hapon, sambingay nga muhaong gapon sa butterfly sa iskil 36 bersikulo by 36, by 36. kita nga bag-o brandyo gyud nga kinabuhi kay ang bagong isperto mao na ang nagalihok nato sa atong kasikasing sa unsang pabagi. Ezekiel 36.26 36. Sa diya nga kita na himo ng bagong pagkatao, ang atong kasing-kasing na bago, ang atong espiritu na bago, gikuha na sa Diyos ang batoon o gahit nato nga kasing-kasing giilisan na sa hubok nga kasing-kasing na musagup na sa iyong pulong. Iksuon sa akong gingon, wala di direkta nga mabasa na to ang butterfly ni ining mga mga teksto. Apan ang kinaya sa butterfly, sayang transformasyon mao kinusap ang kinaya sa tao. Bos sa mga kaigsunan kung atong tanahon ang Isa 43, 19 Kita mang soon mga sa makadaghan. Gusto kita mugunit na itong atong mga karaan. Katong atong nangagi. Apag kung ato karambu ato mga kaigsunan, masipyat kita. Sa giandam sa Diyos, alang sa atong umabot. Sama samaong maong ulod sa katerpilar. Wala siya masayod nga di ay, dili siya magpabilin diha nga ulod. Apan sa liyang mong pilit na siya nga baliktad, ang iyang ulo na sa ubus, Maghinahina na siya ang develop mga Kung Kumbaga, ang mga katerpilar na na nga, doon na sinugdanan sa transformasyon sa kinabuhi. Mao nga naging ng na nga isaya, 43, 18, 19, Hinikalimtan ang mga daan ng mga pagkinabuhi ng milabay. Dili kita magtutok sa atong mga nang labay kay karon bag una kita na pagkatao na kita wa ba kini nato makaplagi busa mga kaigsuonan nagiusman sa tanawa ang kamingawan. ngawan nagadagay dada ang katubigan tanawa ang kami ngawan na bulak og naghatag nag mga putas ang atong kinabuhi susama-sama niya na ang kamatayon sa caterpillar mga kaigsuunan kay mamatay man tong caterpillar sa stage okay ang kamatayon sa caterpillar mga kaigsuunan dili final ang iya tong gawas mo'y namatay ang iyara pagkaulod mo'y nawala kaniya sa diha mga kaigsuunan ngang Diyos bupuyo na mamatay ang daan atong pagkatao magandang Tanaw na ta, sa bago ng pagandang tao. Dos, Korinto, 4, 16, 17. Ma-apply kini nato sa atong kinabuhi. Nga dahan na pagkatao, maong yung ng lawas. Nga mo na kini pagkalaya apat ang Diyos nag-andam sa bagong lawas sa adlaw sa pagkabanaw. Busa dili mawala ang andum sa atong kasin kasing huna na nato nga kita usik ang atong kinabuhi. Apan di ay kung bag adlaw-adlaw kita nagabag mga kaibsunan, magasidla kita sa kahayan. Alang sa walay katapusan na himayan. Kung atong tanahon mga kaibsunan ang butterfly, ato kining tanahon na di ay, ang pagbiya sa butterfly, sa mong ulod mga kaigsunan, sa mong pupa mga kaigsunan. Pagpangandam ni sa atong nauna, na na ito, kinig on na pagkinabuhi. Giandam na sa Diyos ang bago na itong pagkinabuhi. Kaysa diha ang pupa mo sulod na sa mong kukun, hapit na kinimahimong butterfly, mga kaigsunan. Adunay matahong nga kinabuhi Nga nga Adam sa Dios alam ka na po Unang kurito 1540 Adunay mga langit nun nga mga lawas Ugyutan nun nga mga lawas Buksa ito un atong lawas nga madunutun Mune ang katerpilar sa atong kinabuhi Mune ang piupas sa atong kinabuhi Apan ang alibangbang mga kaigsunan, ang butterfly ng matahong. Pagasuutan kita sa kinabuhi na no, walang right. katapusan. Igson, clockwise niya, diri sa akong atubangan, from left to right. Clockwise, subay sa dagan sarilo. itlog, caterpillar, pupa, butterfly. Muna yung mga kaigsunan, nga nagsugod sa gamay nga itlog paingon sa maot ug nilad nga naong sa caterpillar. Kung imong tanaw ng caterpillar, makahadlo. Paingon sa pupa nga kaigsunan, apan di ay, dool na siya. mahimo, nga ribambang or butterfly. Yes, mga kaigsunan, Diyayo sa kasinutihan, becoming the butterfly, the power of personal Transformation. Ang gamay ng atong nakatunan sa kausaban sa itlog, paingon sa ulod, paingon sa